Himo mi og sudan karon, among sudan puso. Puso ng saging. Oh, yummy kay ni. Kini ni ang giduk-duk-duk-duk, bula-bulahon ni. Kaning isa pod mo ni gitian. Gitian tani, gitian. With Kukumama. Praise gata, kukumama. Oh, yummy. Ato na yan lamasan og lighter og ahos Bombay. Na. Dami kay ni among sudan. lata na kayo. Lata na. Lata digdok. Kamo, mukaon mo ani? Kami mo ni among paborito kay pamilay sudan is bukid ug gulay. Press na press nga gulay. Oh. Oh, mo ni amo ang kuan ron. Oh, tanawa na dugsak na. Oh. Kamo namo inani. Kami nay daghan. Basta magkugi. Dili gani magkugi, wala gyud. Oh. Dugsakon tanig dako kay luwag. Kulura naman ni. Round apil subok. Dai. Subok. Ano man eh? Puting na ka? Oo pa. Uy. Isa di dato sayangan ning kuan oy. Pay Mahal puso. Mahal kay puso gyud. Na. Nato sayangan apil subok. Man ta magong agay dito ra dai. Kaon subok dai. Tangan na to kukumama. Kato ako dito ni kuan. Ha? Ito nga kuan ako ni kuan ito nga. Tindahan. Kukumami. Ato na yung gitian. Ay, iyo diha. Kay, isap it diha. Ito isapit. Hudon ba din na? Hmm. Uy. Piso na kayo. Wow! Yummy! Burutan gyud. Unsa din yung bula-bula sa gulan din ni og tuna? Ah. Suka. Suka og tujo. Awa pila na ito. Sige pa, gamay. Oh. Suka Ilang? og tujo. Ama asin. Suka, tujo. Sige, Ajinomoto. Oh, wow, yummy, Ajinomoto. Tak, tak, tak sa Ajinomoto. Sasarap lahat ang loto nyo. Tak, tak, tak sa Ajinomoto. Yehey! Lami kayo nga mo ang gulay Lami kayo mo sudan ron, tinunuan nga puso sa saging. Puso saging, na naman ni asino. Ato na po nida yung kung ano ni atong Bombay. Isina na nimo. Ha? Isina na nimo. Gasina ni wala. Wala. Mag-asin pa ta. Oh, asin. Oh, asin. Nablis kan lolo di ba? Humot na kayo. Humot kayo ang tuna. Bye-bye. Thank you for watching.